Unom ka mga haligi sa lifestyle medicine nga makatabang aron sa pag-manage sa inyong mga lifestyle-related na mga sakit. Mao kini ang una, ang pagkaon sa whole plant-based diet, no, nga gikan ang atong pagkaon sa mga tanom nga abudansya nga gihatag sa Ginoo kanato. Ikaduha, mao kini ang physical activity or mao kini ang atong pag-ehersisyo or paglihok-lihok nato sa atong tibuok nga mga lawas. Ang ikatulo, mao ang atong pagpahulay o ang atong pagkatulog matag gabii. Nakaangkon ba kita og maayo nga pagkatulog nga pagkaugma damlag atong naangkon ang restorative nga pagkatulog nga gikinahanglan sa atong lawas. Ikaapat, mao kini ang pag-manage sa atong mga stress. Kumusta man kita? Kumusta man atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi? Kumusta man ang atong pag-face, ang atong pag-atubang sa mga challenges and trials sa atong kinabuhi matag adlaw? Ikalima, mao kini ang pagbiya or paglikay sa mga ilimnong makahubog o sa mga pagpanigarilyo, no? Kay makahatag kini og dakong kalabutan nga ikaw magbalatian. And lastly, mao kini ang atong social connection, ang atong connection sa tawo ug labaw sa tanan, ang atong connection ngadto sa atong Ginoo. This is your Coach Remy. God bless and subscribe. Don't forget to leave your comments and like.